DXDC Radyoman Report. Masulubong gipahibalo sa amahan sa nabanggaan nga 19 anyos nga estudyante ang kritikal nga kahimtang karon sa iyang anak sulod sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC. Gisaysay sa amahan ato sa interview sa DXDC Arman Davao na comatose ug severe head injury ang nahiaguman sa biktima tungod sa disgrasya. Nanawagan kini sa publiko nga iampo ang iyang anak nga adunay milagro kay gisultihan na sila sa mga doktor nga komplikado na kining maoperahan sa ulo. After ng result na yung CT scan, sinabi na useless na kung pa siya, i-operahan pa siya. Yung blood clot niya sa ulo daw, madadala pa sa gamot. Pero yung chances niya, na-damage daw yung brain niya. Medyo na yung, wala na siyang talaga. Hindi na siya gumagalaw kahapon unless gumagalaw pa yung mga kamay niya. Pero ngayon wala naman. Hindi na rin daw siya operahan dahil na-damage daw yung brain. Kaya wala ang chances. Wala na, baba na daw yung chances. Miracle na lang daw. Ang biktima second year college sa kursong edukasyon sa Holy Cross College of Calinan. Dili madawat sa amahan ang nahitabo sa iyang panganay nga anak nga taas pa kaayo ang pangandoy nga mamahimong maestra. Desidido kining pasakaag kaso ang driver sa multicab nga nakaligis sa iyahang anak. Sa pikas bahin, nangayog pasaylo ang nakabanggang driver nga si Joel Gamas Confessor. Gingong na blind spot kini sa usa ka kotse ug wala niya makit-i dayon ang estudyante. Gipasalig ni Confessor sa pamilya nga andam siyang atubangon ang kaso ug tanang obligasyon ngadto sa iyahang nadisgrasya. Wala ko din siya nakita, sir. Ay, tabo. Blind spot mo god? Blind spot kayo? Kung sino naka-blind spot sa mga ato? Katong kotse? Likay sa kotse, pagtanga ko ng tao, nilikay po ko na, tangya po na ako. Sige ni Police Captain Noe Macolbacol Jr., Deputy Station Commander sa Los Amigos Police Station, nga reckless imprudence resulting to serious physical injury ang ipasaka sa piskalya sa amahan sa biktima kinsa magsilbing complainant batok sa driver. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Amy Genita, Tatak RMN. Tatak RMN.